Change my heart, oh God. Ang hapon mga aksyonan, sa makausapa, dalay ko ng Diyos, labaw sa tanan, nga gitagan kita kagiyunan, sa pagpataling hug, sa mao, sa mensahe, sa atong kinabuhi, pinagi sa balaang kasulatan. Sa di ba tamaw to sa unahan ng sunan, ako sa i-greet ang akong mga viewers, mga subscribers, uban pa, mga kaigsunan, sabi na dia, sa Northern Mindanao Conference o Association o Tambakan Church, Udafit dia sa Iligan City, mga kaigalaan o Lagumbay Pamilya. Sa di ba tamaw to sa unahan ng sunan, ang iyon ko kamo, ato idok ko ang atong mga ulo, aron sa pag-ampo. Among labing gamhanan na Diyos amahan kita sa kalangitan, sa makausap pa Ginoo. Aniya na sa kami Ginoo, magatuod kami sa mensahe sa imong balang nga pulong, pinagi sa balang kasulatan. Panalangin kini Ginoo, panalangin ni sa mga katawhan, naga patalinghog nini nga mensahe. Pasaylo alam kami Ginoo sa kanunay sa mong salapasan, sa pulog sa buhat ug sinuna sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsunan, nining kapanahonan karon magsunan, daghan nagbangutan mga katawhan, labi na ning panghitabo sa pandemya. Tausan by tausan, tibok naong sa yuta, linibo ng mga katawhan nga ni pahuway, gubika ni ining COVID. Daghan mga katawhan banawadan sa paglaom, halibihan sa nakaguol. Paano magisunan? Pinagi sa balang kasulatan, maghahata nato comfort, inspired, sa luyo sa atong kasakit. Mga kagulanan sa pagbagutan, adunay gihatag sa Ginoo. Pinagi sa balang kasulatan, nga diin, nakahumpay, paghata paglaom. Dili kani kaya magsunan nga din kita mubati gayon sa pagbagutan. Gani mismo magsunan si Abraham sa pagkamatay ni Sarah, nagbangutan usab. Mao si Abraham kay 127 years sila nakig-ipon isip nga sawa bana. Busa si Abraham nagbangutan. Si David mga kasunan sa diha namatay iyang anak nga si Absalom, nagbangutan usab siya. Normal na magsunan sa ato nga tawhanon pagbati, mubati kita kaguol. Labi na sa ato mahal nga hinigugma, nga ni pahuway na. Mga kaigsunan, minahal ko nga hinigugma. Sa Juan chapter 14, verse 2 and 3, atong patilimhugan ang sinulat ni Juan. Dili lang yun. Sa balay sa akong amahan, anay daghan pulianan, kung dili pa mungon bunta ako kaninyo. Nga muadto ako aron sa pag-andam ug luna alang kaninyo. Og sa miadto ako o pag-andam na ako luna alang kanyo, muani ako pag-usab o pagadawaton ko kamo ngani uban kanako aron nga diin gani ako adto sa kamo. Mga kaigsunan, mao ni ang saad ni Ginoong Hesus nga di naghatag sa paglaom ngadto sa katawhan sa luyo sa ilang kagulanan sa pagbangutan. Naghatag si Ginoong Hesus sa paglaom mga kaigsunan. Sayang saad nga muani siya pagkaipador. Sayang saad mga kaigsunan nga diin ang atong mga mahal nga ni gugma nga ni pahuway na adun nila po paglaom alang kanato magsunan nga ingon kagi paghatag ni Ginoong Hesus sa paglaom ngadto sa iyang mga minahal nga katawan. Diri nagingon sa unang Tesalonica chapter 4 verse 16. Kaya ang Ginoo gayud mao ang mo naog unya gikan sa langit, inubanan sa singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda o ang tingog sa propeta sa Dios unya ang nangamatay diha kang Kristo una sa pagbangangon. O kita usab nga mga buhi pa mahabilin pagasap kuangon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo
diha sa kahanginan ug sa ingon ini kita makig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Mga minahal kong igsunan, adunay saad sa Ginoo nga siya mubalik din sa kalibutan. Iyang pagabanhawon katong iyang mga katawhan, una katong mga matalo. O ikaduha mga kasunan, kita mga buhi pag-abot sa Ginoo nga mabtan nga buhi, kita pagasapuamon ngadto sa panganod mga kasunan. Minahal kong sunan. Dito sa langit ng pulianan nga gianam sa Ginoo, alang sa iyang mga katawhan, dito na kita magpuyo nga wala na'y kasakit, wala na'y kagulanan, uunya mga kaigsunan, wala na usay kamatayon. Kaya ang tanang mga butang nga nangagi na, busa, ihatag sa Ginoo ang iyang sagat siyang katawan. Mubalik siya, iyang pagabanhawon katong mga katawan, una ang mga matarog. O kita magbuhi nga maabtan pa, iya pagasapuangon ngadto sa langit. Mga mabasa ka na sa unang Tesalonica chapter 4 verse 16 and 17. O dito wala na kamatayon, wala na paghilap, wala na kasakit, wala na pagbako, kaya ang tanan nangagi na mga kaigsunan. Mabasa sa Revelation chapter 21 3 and 4 mga kaigsunan. Usa mga kaigsunan, ang ginugamhanan mga kaigsunan nga diin sa pagbanhaw ni magsunan, kining atong lawas nga madulot magsunan, dili nagingon. Sa Revelation, sa unang Korinto, chapter 15, verse 52, sa kalitso sa pagpamilok, inigtingog na sumpita, sa tapos ang trumpita, kaya ang trumpita pagatumbon, o ang mga patay, pagabanhawon nga may lawas nga dili na madunot, o kita mga usab, kay kaning lawas nga madunot ra, pagailisan niya dili na madunot, o kining lawas nga mamatay, pag-ailisan niya dili na mamatay. Mga kaigsunan, li kita magpalabi kag-uol kasubo sa atong kinabuhi, kay dunay saad sa Ginoo, ingon ang Ginoo, mubalik siya. Dunay pakigsaad sa tawhanon nga pakigsaad apat iyang gituman og sa diha ang Pilipinas na captured, na ulipon sa hapon sa pila ka tuig, apan ingon si General MacArthur, I shall return. Mga kaigsunan, ibalik si MacArthur dito sa Pilipinas o dito siya nilanding sa Leyte usa nagdala siya sa daghang mga barko ug eroplano magsunan o niya nabawi ang Pilipinas gikan sa Campos Hapon. Inini siya magsunan ang saan ni Ginoong Hesus nga siya moani uban sa manulunda sa langit o katong nangamatay ang mga matarong iyang pagabanhawon o katong kitang mga buhi na pabilin pa iyang pagkasakwang ng mga kisan. Pag-angindot ang saad sa Ginoo sunan. Busa mga kaigsunan, dili kita magpanlabi kaguol sa kasakit sa atong ginabuhi nga niining sitwasyon karon. Sa Job chapter 33 verse 25, nagaingon diri, ang iyang unod mabago, labi pa sa unod sa bata. Siya mahabalik sa mga adlaw siyang pagbatanon. Pagka-nindot mga kaigsunan, nga diin kining atong mga unod ibalik sa usab sa mga bata mga kaigsunan. Pag-anindot sa saad sa Ginoo, mga bana o asawa, magkinit-anay dito sa gingharian sa langit sa pagpadayag na unya sa Ginoo magsunan. Kay siya sa pagabanhaw, dili na sa mga asawa o mga mana, kundi may sama na sila sa manulunda sa langit. May sama sa manulunda sa langit mga kaigsunan, ang saad sa Ginoo. Mabasa ka na mga kaigsunan sa Matthew chapter 22 verse 30 o sa Marcos chapter 12 verse 25, ang asawa bana makinit-anay dito sa gingharian sa langit, mahisama sila sa manulunda mga kaigsunan. Ingon sa mga bata atong pinalangga mga kabataan ibalik ngadto sa ilang ginikanan mga kaigsunan. Diri na ingon sa Hebrehanon chapter 11 verse 25, ang nangamatay mga anak gipabalik kadto sila mga inahan pinagi sa pagabanhaw. Busa kini mga kaigsunan, naghatag paglaom sa atong kinabuhi nga luyo sa kamatayon sa atong minahal hinigugma, adunay gisaad sa Ginoo sa pagbanhaw. Magikit anay asawa bana ang anak makinit anay dito sa lit ng pulianan ug wala anay kamatayon, wala anay kasakit kay ang tanan nagagi na. Busa nining kapunon
sa atong mensahe, sa mubo nga mensahe, nagahatag ka nato pagligod pagsalig na sa Ginoo, nga din sa iyang sisaad nga mobalik ra siya ug katong iyang mga katawan nga iyang hinigugma. Patay man ug buhi, iyang sa puwangon uban na diha kita kaniya wala ay kasakit wala kalipay. Lunlun na mga kaigsunan nga kalipay kay naata sa kamot sa Ginoo. Mga minahal kong sunan, salamat di kaniyong tanan sa inyong pagpaningog sa mubo nga mensahe na hatag kadato og inspired luyo sa atong nga kulangan. Sa ngalan ni Jesus, ako mahal nga Dr. Luas. Amen. Change my heart, oh